Juan, Kapitulo 10. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay, alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay, ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sa lubo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero, tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan. Nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dad-on usab sila nganhi, ug mamati sila sa kong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi, ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan.